Adda mata ti likod ko. Makikita na amin nga kukaam. Aguray ka man bakay. Isarding mo man ti sumanaaw, daag palawaga mait. Uy. Ang kayo sino man ti kachat maun. Daras mo nga nang i-exit aya. Naon. Ano? Ano naman nga sana ulan? Bakit? JG si may titrabaho. Kachat ko, dagiti katrabaho bakit? Kawan ba? Kita ma. Sana ulatan lakay. Naman ta sana ulmon. Ampay manayin, ta sana ulmanayin. Lakay. Ti ko nam siguro lakay. Hang ko nakita ya. Ti anya manan bakit? Among siguro ang ko nasiputan. Nyaman daytan. Nyaman ti nasiputa mon bakit? Ang kaman nga pa kunwari lakay. Talaga kasta ti aramid mo. Taan nyaman ti aramid ka. Ay naapo bakit? Anya man na ti pagsilsilusa mo. Anya man ti pagkaskas ta amon bakit? Anak nagselselos lakay. Talaga nga nasaya at lang ti aramid mo. Dahil kita, ti kasasayaatan nga aramid lakay. Nya, Ti among siguro dak nasiputan. taan nyaman ti naramid ko bakit? Mayat kay ti panangyawat mo. Ang kanaol nga talaga. Taan nyaman ti awat ko bakit? Anya man na data pagkaskas ta am bakit? Anya man ti naramid ko nga dakas? Kunwari ka pa ilang. Ay na, Dita ati paglaingam lakay. Nakatalikodak lang. Ang pa ti may isang minuto. Apo ti partak mo nga nang ititi number mo. Sanaol. Ang pa ti may isang minuto lakay. aluray ka man bakit? Taag palawaga man. Denggam ti ibaga bakit? Ay na. San mo nga kasapulan ng tagpalawag lakay? Day piti tandaanam. Noong kadwata, uray nakatalikodak. At mata tilikod ko. Makikita na nun niya ter aramidam. Aguray ka man bakit? Sumardin ka man pa ilang sumanaaw, taag palawagak mamait bakit? Ano lakay? San mo nga kasapulan tagpalawagan? Ay nakadwa na. Nakitak, si mumulagatak lakay. Apo, nagmayat mo ti panangyawat na diyan ti number na diyan ti babaeng. Ay naapo bakit? Ampay madin malagay. Imbaon na at nga mapanagpalaw. Iso nga indig ko, data number mo, di jay nga babae.